Ay guys, mo ni akong saging, dagan kayo, akong tinapok. Pagpalit na po damo ni bugas sugsudan guys, og pagdungag sa among amuton sa eskwelahan. Isa pa man karon nanaging ko ganiya. New Year din sa inyo at tanan guys. Nagtado na ko ni ugma. Okay, sayang manggong init, may na lang mauga. Di makapalit di bugas sugsudan. Kuya, mangita gibuat tay. Kahit yung kanyang anak tagpog, di ba? Laban niya po tanay, bala, nag-warrior nang naong kasakay.